Asa na ta? Ari na ta sa atong chismesang international. Short lang kayo ni Day. Yes, promise after aning short chika na to ron, basahon ako ninyong mga text messages na. Okay ha, i-text ha, i-send na 0910 700-2326 0910 700-2326. Asa na to? Ari Day, ato na pong chismisan. Sige lang, tag K-pop ani Day ba? K-pop na pula tong chismisan Day. Wala to gikapoy, magsige lang tag chismis og K-pop ani. Kasi maki-pop na kita ni Permi Day. Kasi magsige na akong anyong hasiyo din he. Anyong hasiyo. Ano diba na sa mga Korean Day? Sige na mga kuan nila Day, mga words nila. Oy, dili magud kay ko maka-Korean. Sakto lang jud as in. Bisag sa mga drama-drama, dili pud kay ko maka-K-drama. Oo, mas makakuan ko, mas maka Tagalog ko nga kani or Filipino nga mga drama da. Sana all support kuan Filipino teleserye. Sa mga to siya na atong chismisan ang K-pop group nga BTS. Oy. Nagpasalamat ang BTS sa ilahang mga sa Pilipinas. Kay matud pa nila nga grabe gyud daw kayo ilang nadawat nga suporta. Labi na sa online world no, sa internet. Grabe gyud daw ang mga BTS army dinhi sa Pilipinas, no? Nagpagawa sila video sa ilahang Twitter o na sila ipagpasalamat nga kuan. Kay nadaog award karon sa Mix. Po syempre nadaog silang award sa Mix kay syempre padaghanay man gyud nig fans day. Daghan kay fans day dinhi sa kuan. Oy, Pilipinas ang BTS. Oo, no? Grabe ning BTS day, di dyan mabangbang. Sila yun sa kuan day sa Blackpink, no? Itong gichismis na ko gahapon. Grabe yun day, grabe jud. Makita na ko sa Twitter na magbasa ko mga tweets. More on mga BTS army, tanan ako mabasahan nga mga tweets. Or sa Blackpink, pwede po, no? Mga K-pop fans. Hinahinay na ang K-pop ha? Oo. Kaya actually, dagan magandog fans din. Labi mga bata pa, mga millennials, kana bitong mga pormahan, mga, sa tawag ni Day, kining fashion, no? Sa mga K-pop stars, ginagaya po din sa Pilipinas, labi na sa mga kuan, kabatanunan, no? Ang buhok, no? Ipa-blande, murabig angayan. Sa mga K-pop, syempre, angayan gud sila kay puti, inaana, di ba? Na mag-iuban na bisag buki na kaayo day, no? Ay, magpa-blande og buhok, oy. Unsa pa ba magpasuot og kining mga pangsanina nga pang K-pop? O dili kay ko particular na mga sanina nga pang K-pop, no? Basta mga ganyan ang gapanggaya sa ilahang fashion. Ay, laban lang, no? Okay raman, kung saan kayo liligaya, doon kayo. Kung malipay ka nga kanang imong buhok, imuhan na yung gipa color green, bisag dili ka angayan, go lang. Kung nalipay ka no nga kaning unsa ba tawag ani day kaning gipa color-coloran, gipagupitan nimo kaning pang Korean ang imong buhok. O sige, go lang day at ang importante wala kang unsa ba oy kapuya magtagalog oy. Ang importante wala kang sinasaktang ibang tao. Ayon. And syempre no, naman pug yung mga fans nga ginabuhat kuan kining inspiration ang kining mga K-pop stars ng ilahang mga idols. Okay ra na, basta inspiration ha, dili pud na kani masubraan na ang sa tawag ni Day, naglisod na kong istorya. Sorry. Eskwela maapektuhan na no, dili na magtaro eskwela. Oh, kay sige K-pop. Sige na lag K-drama. Oh. Okay naman mag-K-drama ka, mag-K-pop music ka, magsikag paminawan na pati ilang fashion imuhang gayahon. Basta tarunga po mo pag-eskwela, ha? Buhata sila kaning inspiration. Oo. Mao magid nang purpose sa mga idols, 'di ba? Sa mga gina-idolize nato nga mga artist, dapat maging inspiration sila, maging role model sila sa atuang. Ana lang, char. Okay, mga madam, orto siya to ang short chika. Short ra kay day pero taas kay ako ang yaw-yaw.